Mga buhatan sa Talisay City Hall o Carcar City Hall gipaubos una sa inspeksyon kagnihang buntag sa wa papasudla ang mga tawo nga adunay transaksyon. Ang kisame sa pipila ka mga opisina sa Carcar City Hall ang nalusno. Samtang nagkatag-usab ang ubang mga gamit atol sa pagtayog sa linog kagabi. Gustong masiguro sa lokal nga kagamhanan nga luwas ang mga edipisyo. Samtang sa Talisay City Hall, lakip sa gisusi sa City Engineering Office ang structural integrity sa Talisay Dialysis Center. Una pa gipasulod ang mga pasyente kaganihang buntag. Gisusi usab ang tibuok buhatan sa Talisay City Hall ug lakip sa mga misusi ang mga sakop sa Talisay CDRRMO. Pasado alas 9 kaganihang buntag na gitugutan ang mga kawani ug mga kliyente nga makasud sa City Hall. Samtang mga eskwelahan ug uban pang mga edipisyo sa Talisay City ipasusi usab. Ang Talisay City Government mopadala usab og 6-man medical team sa Bugo City aron sa pagtabang sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu.